Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa Panginoon. Mag-ampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kun kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan. Karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga dautan nga karon gikauaw ninyo ang kamatayon. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog na tubig, nga naghatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayon. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kaya ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan.
Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigo ng Diyos. Alleluia. Pagdaigo ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kinimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kung kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tuganan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kun dili pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi, ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Bulahang gabi ka natong tanan. Kining gisulti ni Jesus atong Ebanghelyo karon nga pagkabahin-bahin. Siguro tataw ni kaayo o nasinati dili lamang sa pipila kundi sa daghan nga mga banay o pamilya nga nagkalain-lain sila og tinuhuan, pananglitan, o nagkalain-lain usab sila og mga gikalingawan sa ilang kinabuhi o mga kausa sa kinabuhi. Pero kining gisulti ni Jesus nga mahitungod sa amahan nga makigbatok sa mga anak nga lalaki, mga anak nga babay, batok sa ilang inahang babay, etc. Usa kini ka normal o natural kaayo nga bulog sa ato ang relasyon. Adunay maanindot dinhi nga pagsabot nganuman nga ang mga anak nga lalaki o makigbatok man sa iyang o ang mga amahan makigbatok man sa ilang anak nga lalaki. Kay una sa tanan, ang mga lalaki adto man gyud na kanunay mutapot sa mga mama. Di ba naaman tay mama's boy? On the other hand, mo po na ang mga babae, mga papa's girl. Now, ang bana og asawa, mo na sila. Nya kung naanay mo ilog, so naanay gitawag og conflict in such a way. Pero normal ra na. Normal ra gyud na kaayo. Ang usa sa mga medyo bugat-bugat, mao nang mga ugangang babae ug ang ilang mga binalay. Kay ngano man, natural man kuno kaayo gyud nga mahigawad ang inahan sa husband sa ang iyang anak nga lalaki kay kuhao naman sa iyahang ugangan nga babae. Pero kana normal apan dili kana mahitabo kon kitang tanan usa o naghiusa diha sa tong pagtuo kang Kristo. Ang pagkabahin-bahin mahitabo lamang kung lain ang atong prioridad sa kinabuhi. Apan kung ang usa ka banay o ang usa ka pamilya magkahiusa, muna'y gitawag nato og exception to the rule sa gisulti sa Ginoo. Now diha ko'y usa ka buk na dungog sa una, seminarista pa ko nga, kanunay nila ning himuon nga joke. Nga kanang naaman taron sa month of the Holy Rosary man tano. Naamay panultihon diha nga, the family that prays together stays together. Kabalo mo unsay joke ana. The family that prays together has only one rosary.
Anyway, diha sa pag-ampo, magkahiusa kitang tanan, o diha sa atong pagkahiusa, ang gisulti sa atong Ginoong Hesus, atong mabatukan o atong mahatagan og solusyon. Kay kitang tanan, walay gipili, kita gayud nga tanan, iyahang gitawag, aron sa pagsunod kaniya, ug aron walay mahimulag kaniya. Hinaot unta nga sa atong padayon nga pagpanalangin ug pagampo isip usa ka banay, isip usa ka katilingban, daghan mang mga gumunhap nga moabot daghang mga problema. Apan hinaot unta, magunitanay kita kanunay sa atong mga kamot diha sa atong pagtuo, aron padayon ug magpabilin kita nga hiniusa nga simbahan ug pamilya. Amen. Ang akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Yugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo. Sa akong kalag, sanglit. Usa ka nasudnong pagtuaw, alang sa kaluoy o kabag-uhan. O Ginoong Diyos, among Ang akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Yugma ko ikaw labaw. midangop kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno sa magnahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalak-ong nang naningkamot nga makahawid sa sangang gabok. Nagatuaw nga maling kawas. Kitang tanan, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo. Sama sa giampo ni Propeta Baruch, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasopilon kami. Wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo. Sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panulis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom ug pangpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudumala sa among katilingban. Kitang tanan, kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong malaw-tayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumao mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag sa usa ka adunahang nasod nga naunlo diha sa mga bukis. Apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kitang tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiugos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong padagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako, gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy. Uha ang panagway sa kalibutan,
baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal na Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Amen. Unsay igas akong kanimo tungod sa imong kahayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong gipakita sa kayo ngaway sukod, sa kayo ngaway sukod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako og inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ng taas Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigdayo bagamay siyang ngalan, alang usab sa dong gabuslanan, ug sa tibugyan santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibaya nga Dios Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang agmatarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigo na naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Muhatag kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinagi sa imong krus o pagkabanaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa patagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay imo man gingharian ang gahom agang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Kita nato ang timaan sa itong panag-inig sa unay. Shalom, peace, kadait, kalinaw. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa masalas kalabutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa masalas kalabutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa masalas kalabutan, hatagi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kadtong gidapit alang sa bangkete sa kordero. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Ang akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Yugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo. Sa akong kalag, sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing, sa paaging espiritual. Hangkon ko ikaw samang ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon. Nganha kanimo, ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang magagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.